Maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San. Usa niya na kahigayon, nagampo si Jesus dito sa kadapit. Sa pagkahuman niya ampo, miingon ang usa sa iya mga tinunan. Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinunan. Si Jesus mitubag, ingnan ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari kaunta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan, ug pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nagkasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod, malandong kita karon sa mga pagtulunan nga atong makutlo gikan sa ebanghelyo. Now, the first point is niingon ang usa sa iya mga tinunan, Ginoo, tudloi kami saon sa pag-ampo. So, ingon niya na sa atong kinabuhi, we should be open for new teachings in our lives. Magpatudlo ta ba? Kadunay mga pagtulunan nga atong madungog, we will try to atong pamalandungan o paningkamutan nga ato ang ika-apply sa atong kaugalingon. Sama sa gibuhat sa mga apostoles, they are open for teachings, no? Kanabitang andam sila pagdawat sa gitawag og pagtulunan sa Dios. Kuan sila ba kanang gitawag nato open-minded. So Christians are, expected to be open-minded, magpatudlo gyud. Tungod kay matud palagi is a lifetime process kining pagkat-on, no? Education is a lifetime process. So kinahanglan niya sa atong kinabuhi makat-on gyud ta. And secondly, usa sa mga buta nga angay natong makatunan, mao kining pag-ila sa Dios nga mao'y hari sa tanan. Maghari kaunta kanamo. That God is the supreme being. No? Ato pa tungod kay ug ato kining i-connect, magampo gid ta tungod kay it's only God nga adunay gitawag nato og kanabitang gitawag sa in English og absolute power. So may absolute, siya gyud ang pinakagamhanan. So tungod kay siya man ang pinakagamhanan, so mangayo kita kaniya nga unta matabangan ta, no? Magampo. Usa sa mga pangayoon nato nga tabangan ta. Nya gituluan kita ni Kristo sa mga angay natong pangayoon. Unang-una, ang atong daily sustenance, ang kalanon. Of course, makisgot kita kalanon, dili lamang katong kalanon nga kinibang makabusog sa tiyan. Dili makalanon usab nga makabusog sa espiritu. Muna yung gitawag natong word of God. Ganyan na. And of course, the last thing is, you should always be kanang gitawag nato worthy. Mangayo gyud kag pasaylo kung doon na maganda kay sala ka na imo. Dili ka magpaturaga sa simuhang kinaiya. Doon na mag-iuban nga, doon na may ingon nga, sukan na mag-gina siya sa una pa der. Dili na magani na namutag doon. Maora mag-gina siya, sukan pa sa una. Dili ta mag-inigo di ana. Kinahanglan nga, doon na gitawag bito natong struggle. No? Paningkamot nga mausog yun ang atong kinaiya. And that is what we should always pray. Doon na may inigo nato. Akong giingnan ba nang ginana, gina siya. Sa isos pa der. Sukan, gina sa una. Dili na galing na namo lamang tagdon. Kaya mo ginaiya ang kinaiya. So, dili na sa mayong kinaiya. Kinahanglan yun nga, doon na yun tayo paningkamot
nga mausog ang atong kinaiya. And that is one of those we should pray. Nga mahumok ba atong kasing-kasing ba? O nga itawag na to, mahimo kitang angayan at ubangan sa Diyos. And secondly, ang atong paningkamot tungod kay tao lamang kita. Diyos lamang ang may gahom ini kalibutanan, dili kita. And then, we should always know how to forgive and also ask forgiveness. Kamautang mo pasaylo, kamauputang mangayo o pasaylo. So, sa atong pagpadayon ni Santos Gamisa, malandong kitag mayo. Doon ang kinailhan nga. Kunin na mga issue ba nga nahitabo, ingon dahil siya. Wala pa gina na siya nausap. Sukan man na sa una, ingon mo gina siya. So, naman yung mga tao yung nanganlisod yung usbon because the only person who can change yourself is you. No. First, ang katapusang tao nga makapausog nimo, ikaw ra gyud. No, ang Ginoo dunay buhaton nga inuntang pulong nga mga pamaagi nga medyo pod maka pamalandong ka ba. Tagaan pa dagway kag sakit, sa dagway ihatag niya nimo para makaahat kag pamalandong ba. Pero kung di gyud ka mamalandong bisan pa kino na may uban nga bisan Ginoo kabubuto na gyud Ginoo aron gyud nga mag-usog siya tagaang sakit. Kana bang sakit niya mag-agoy-agoy gyud. Agay niya. Sus kay wa maghihapon magbago na malikas man ino. Imbis mo ingon nga Ginoo, pasalo ako ana. Sus na malikas naman hinoon. Buntag sayo malisan ka kay gasigig agoy. Pero imbis nga mo ingon nga Ginoo, pasalo ako sa akong sala. Sus na malikas naman hinoon eh, wa gyud gihapon. Og ang Ginoo siguro ito nagpanglingo na lang. Nagpanglingo na lang gyud ang Ginoo kay sao man gyud nga. Tagaan nimo grasya, malimot pod og Ginoo. Tagaan po nimo disgrasya, malimot ra gyapon Ginoo. Wa gyud tay mahimo ini. Dunay uban tagaan grasya. O kahinumdum na Ginoo ay salamat Ginoo kay tabangan ko nimo. Thank you Lord, praise God. Doon na po yung uban, nga di yun madalag tagaan grasya, disgrasya na lang ihatag, aron yun makahinumdum. Ay di man yun gihapon. Mamalikas naman Ginoo. Ano na kinailan na? Nga gaagoy-agoy na. Kadlawang dako, gaagoy-agoy. Cancer of the colon. Cancer of the colon. Sus ko kada kimog ingong agoy. Sus na malikas maghihapon ko na. Ang ganyan taon na swerte ng gulangan eh. Maminaw ka, makapanglingo ka. Makaingon. Tagaan grasya, paghihapon mo hinulson. Tagaan disgrasya, di yun gihapon mo hinulson. So iya na gining kaubuton nga mahimulag siya sa Diyos. So muna nga, wala tayo mahimo niya. Pero alam ka na to, natudluan ta, minaw tas pulong sa Ginoo, ngayon gidayong tagpasaylo. Nya, pasalamat sa mga grasya nga nadawat, ug ilho nato ang Diyos nga maoy pinaka gamhanan sa tanan. Manindog paligod.